ang Super Typhoon nga Juan ni-landfall sa dinalungan Aurora Province alas 9:10 kagabi. Straight to the point. Human ni-landfall ni-hinay kini ubalik sa typhoon category ug anaa kini sa kadagatan sa Baknutan, La Union. Straight to the point. Paspas iyang pag-irog. Imbes sa alas 12 mahigala sa gabi mo landfall, misayo kini pag-landfall sa alas 9:10 sa kagabion. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad mahigala hinaot pa unta nga di makahatag o wa makahatag og dakong kadaot. Kay kagahapon pa ta monitoring mga suking tigpaminaw sa mga bagyo por bida. Grabing kusuga sad sa hangin mahigala kay Super Typhoon man kini mga suking tigpaminaw. Nga didto ang puntarya sa Northern o Central Luzon. Ato ni tagag pagtagad kay may paspas ang iya mahigalang pag-irog. 30 kilometers per hour iyang irog mo na nga inay ang forecast alas 12 ni sayo ug alas 9 mga kaigalaan. Alas 9:10 may landfall na kini mong bagyo. Straight to the point.